Hello mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaction ning usa ka batanong lalaki nga nagngalan og Julibin Paigan. Usa ni siya ka murag kantahay ng mga tahay ng kung siguro ni kay murag gikuha naman ni siya sa usa ka bar baling ito sa ilang lugar. Kuno kini siya ato ni siyang prosige pud nga pa kantahon kay bason dig nay maka-discover sa iya dito amo ning atong pagreakan ning ang iyang pagkanta karon sa usa ka okasyon bali nga iyang giatinan bali nga gipakanta siya ngadto sa kuan kana nga okasyon lagi o kana nga event bali pakanta siya ngadto og nahimo na hinog concert hinuon o iya na hinuon mahimo na siya entertainer kaya tungod sa kanindot siya ang tingog. Tanaw na to kung unsa ang inyong ikasulti sa iya o i-comment sa comment section o bani ko sa pag-react kay kung unsa inyong ikasulti sa iya. O sa mabag-o po diha nga nakita niya bas matinga mo nga nung putol-putol na to kay kita usa man ka reaction video maghatag tag opinion o reaction sa kada putol na to ug kana kung di na to mahatag diha ang usa ka patay if kapuno bali niya wa pa nato nasulti diha sa pagputol pwede na to ibutang nga nato sa okay sige kung ikaw di po ganahan nga naisig tabi nga susama ingon ani pwede mo pug kamo tan-aw nga to sa original video kung kuan pinaman po ni siya sa Facebook bali ako lang i-kuan kung makitaan pa to nako ang link bali ani sa sa original ng video ani ito ibutan sa description. Okay di na ta maglangay magsugod na largo bali ni siya kay ani siya wata na nawahi bali ang video ani so good ay pa na videohan pag bali kini nga bata bali bata noon bali usa ni siya ka kuan bisita paghihapon diha nga gipakanta ni siya sa diha sa nay usa ka okasyon bali sa usa ni siya ka kuan bunyag bali gipakanta siya so mura na hinon siya mo singer na mo ginahimo na hinog siya singer tungod sa kanindot imo kanta mo ning gikanta siya og midli bali usa ni ka midli nga kanta bali iyang gikanta nindot ug tingog ng bata apod okay ato makita na bunyag lagi ato makita pud sa iyang pud nga pwede siya pang pwede ni siya mukanta nga to sa kuan tawag ng tanghalan pud kay nindot kini siya tingog nga bata pud kini siya nindot kini si Julibin ang pangalan ani nindot siya tingog sunod ato ni proceed nga mukanta pud siya nga to sa tawag ng tanghalan kay nindot kid siya day puruhan lain po nga kanta bali midli
Now it is in your eyes. Love is in yours. I can't believe it. Am I forever? I've been rehearsing all this moment of my life. Something is every breath is ours to carry me away. Basta yung na naging mga paano daghan mo makita ngadto sa mga na mga event o mga okasyon bali nga susama ingon ani mga kasal, mga bunyag, mga birthday. Daghan mo makita nga mga maayo gyud mo kanta pero wa kagadahom ba nga ipakanta dili mura gihimo na hinog siya singer. Oo, may na ba susama ani niya ba nga nahimo na hinog siya singer nga tunga siya na hinog pananaw nga kamuna na og angaon o siya sige kanta. Sara ka kuan bali bisita ba? Stay, I promise forever. On this day, I surrender my heart. You once said, you take Bisito ba? my hand, and I will honor that I will say on this day. Magkanta sa iyong tingog nga mura si Christian Bautista kali o, di ba? O nindot kayo anong gusto niyo naning makanta nindot kayo yang labi na pagkapalsito pod sa iyang timbre nga nindot kay paminawon o nindot kay yang kurug bali ba o maayo mo palsito so, napoy iyang pagkakulot mo kulot-kulot sa iyang pagkanta po. Smile na no? Take me to your heart, show me where to Oh, grabe. let me play along. Ay, yung version po balik. Your first love, all the stars are bright. Everywhere she starts tonight, Lady, there's no way. Trust me not today. Di ba kuan ka ni nga kanang may mga tahay sa mga bar o kanang murag kan ba murag karaoke bar ba naon sa tawag ani nga susama ingon ani nga mo kanta kintahay murag siya ba nga ano nindot kay paminawon nga kuan labi na karon kay hapit ng Valentine's so ugma ng Valentine's bali so grabe ka kuan ni nga bata nindot ni siya may pakanta-kantahon sa mga restaurant bali o mga yun ana kay kamo nagkaon so na manggidit bali sa kuan na nindot ni siya yung kanta nindot ang mga kanta po siya kupondo. Not too late, and they're lost. Never letting go. They will never know the ways of love. Okay. Taas. Can't you believe in magic? Ano mo yung smile eh. How did we will find each other in the world that's full of strangers? Nindot mo gud siya tanawon nga mukanta siya kay murag naka-smile na bali. Oo, murag nay kunik ka sa imo ikaw nga nagtan-aw ba nga ikaw tan-awon sa magkanta siya o murag kunik ka sa iya ba sa iyang kanta di ba? Oo, murag di pun mo daot mo di mo lain ang iyang naong bali ba sa pagkanta niya. To believe in magic, something stronger than more above. 'Cause it's magic when we were born in love. Okay, kato. Isayop siya bali
ato. Sayo palit nga part. Man lagi. Man. Sigida mo naging kanta siya diha. Yes, I believe in legend. Tell me how do people find each other in the world is full of strangers. Yes, I believe in legend. Something stronger than the one above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Di ba? Dapat katong nga part bali nga katong ni kuan siya murag ni yabag bali siya wa na sudang yung kuan bali. Yang uno kani taas siya bali kani nga part mo kadto nga part bali yung kani nga part bali mao na nga part bali nga ni mutaas na dapat siya. Oo. Each other in the world that's full of strangers. Yes, I believe in magic. Something stronger than the one above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Oh, okay po. Ayos hindi ko bata. Julie Bean Paigan. Oh. Nice. Wow, siya tayo no. Okay, atong nadungog na po ang usa ka batanong lalaki baling nga ni kanta sa usa ka bunyag nga okasyon bali siya gikanta siya ngadto mura na hinog siya na may entertainer ngadto nga bisita gipakanta siya nahimo na hinon siya may singer na hinon dito o mura entertainer lagi kay grabe matugod sa kanindot sa iyang tingog gipakanta na siya utrog kanta sa mura na yung siya iya na hinon nga kuan dito nga mura concert na hinon siya pero kay nindot magud ang mga kanta kay pang kuan ba kanang kamo lagi kagkaon kamo na magpangaon so inom-inom siya may ni kanta so yung atong mga kanta o genre nga iyang gikanta nindot kayo so kini nga mga kuan untana makuan ni siya makuan siya ma-discover pagpud siya sa uban nga mga baro na baka na siya bar nga kantahan karon pero paminaw na ako na murag na ay nagkuha na niya ani sunod ang tana makuan pagini nga sa panagin nga kuan ba kay sa kanindot sa iyong kanta kay paminaw na ako murag wa po ni siya banda pod wa pa ni siya singer lang ni siya pero wa siya banda. Karon nga panahon na hapit na ang Valentine's baling mo nindot kay paminawon nga iyang magipangkanta karon oo nindot kayo murag angayan kayo ni siya mo kanta yung na ba sa mga bar bali o sa mga restaurant gali nga na mag-date ka o di ba kung muna siya kanta so ngaon ng nag-uyab o magtiayon nga nag-date diha ng lugar di ba o nindot kay paminawon kung siya may kantahon po kay kini lang ato rora man balin nga pagka-video atong giriakan mas nindot gini kung dito tingali sa live good nga imong madungog siya kay nindot siya tingog sa iyang timbre o sa iyang pag-pronounce po o sa iyang mga kanang paglitok bali sa mga lyrics bali o nindot na siya tingog ato ni siyang ipa-prosige po nato nga magsige siya kuan kay para hindi na ma-discover ni siya ipakantahon siya nga to sa tawag ng tanghalan ay usama po na nga goal po siguro niya nga makanta po dito kung di lang siya dili lang bali iya lang ipursige ba ang iyang talent bali nga mo kuan pa musikat pa bali siya di ba sa inyo comment sa atong sa atong video karon comment niyo sa atong comment section sa mabago din nga nakita karon niya wa pa ka naka-subscribe niya ganahan kay ingon ani nga content subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang po para komenta ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita okay
Sige, di na tawag langay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud. Bisaya. Peace out.